Ginoo, ang imong pagkabalaan walay pagkapareho. Kami nagadayeg ug nagapasalamat sa imong kahayag ug gugma nga naghatag kahulugan sa among kinabuhi. Sa matag bagong adlaw, ikaw nagahatag kanamo og kinabuhi, kalig-on ug oportunidad nga magpadayon sa imong dalan. Salamat sa imong gahom nga nagapuyo sa among kinabuhi ug sa imong walay kinutuban nga mga panalangin. Ginoo, sa pagsugod sa adlaw, kami nagatuyan sa among mga plano, panginahanglan ug mga tingguha sa imong mga kamot. Gikinahanglan namo ang imong giya ug kalig-on aron magpadayon kami sa dalan nga magahatag og kahimayaan sa imong ngalan. Tabangi kami nga magpabilin nga tapat ug malig-on bisan pa sa mga pagsulay nga among atubangon. Ginoo, ang kalibutan puno sa mga kalisod, apan kami nagatuo nga ikaw magahatag og kahayag bisan sa mga ngit-ngit nga dalan. Bisan pa sa mga kasakit, magpabilin kami nga magpasalamat ug maghimo sa imong kabubuton. Ang imong grasya magahatag kanamo og kahayag nga magatabang sa paggiya sa uban ug sa pagdala sa imong gugma sa mataglakang nga among buhaton. Kami naghandyo, Ginoo, nga imong panalanginan ang among mga pamilya, mga mahal sa kinabuhi ug ang mga tawo nga naglibot kanamo. Ihatag kanamo ang kusog ug kahayag aron kami mahimong instrumento sa imong kaluwi ug grasya. Tabangi kami nga magpuyo nga puno sa pagpasaylo, pagmanginabuhi nga may kalinaw ug magmatinud-anon nga magpuyo sumala sa imong kabubuton. Ginoo, sa mga kalisod ug pagsulay, buhata kami nga mga tanang dalan magdala sa imong ngalan. Ihatag ang kalig-on ug ang kaisog nga kami magpadayon bisan sa mga pagsulay nga dili namin masabtan. Palihog, Ginoo, ayuha ang among kasing-kasing nga magpabilin nga mapainugsanon ug puno sa paglaom. Pusposa kami sa imong Espiritu Santo aron kami magmalipayong mag-alagad ug magpadayon sa paglakaw sa imong kahayag. Ang among mga panginahanglan magapanuko sa imong mga kamot ug kami magasalig nga ikaw magahatag ug magatabang sa among mga plano, trabaho ug paningkamot. Ginoo, tabangi kami nga magpabilin nga magpasalamat sa tanan nimong gihatag bisan pa sa mga kalisod, kay kami nagtuo nga ang tanan nga butang nagapanghitabo pinaagi sa imong kabubuton. Ginoo, naghandyo kami nga hatagan mo kami og dakong gugma ug pagsabot sa pag-atubang sa matag adlaw. Huwata kami nga mahimong mas tapat sa imong plano alang sa among kinabuhi. Punoa kami sa imong Espiritu Santo ug magahatag kami og kusog ug kahayag sa uban nga nagapanginahanglan sa imong kaluoy ug grasya. Sa imong ngalan, Ginoo, kami magasalig, magapasalamat ug magpasidungog. Salamat sa imong grasya, anang mga walay labot sa imong kabubuton. Palihog itugyan namo sa imong pagbuot. Sa ngalan ni Jesus.
manluluwas. Amen.